sa kasing-kasing sa Ginoo. The Lord will send shepherd with the heart of Jesus. Mao kini ang panaad sa ato nga Ginoo. Dili kita mahadlok o hinaot nga inyo pong dawaton ang gipadala nga bag-ong pari dinhi sa inyong parokya. Nalipay ba mo nga doon na bo'y bag-ong pari dinhi sa inyong parokya? Walay mo malipay ni Father Ernest Kulanag. Nalipay po diay. Ako lang ning gipangutana kay ang simbahan sa ako nang gikaingon dili gyud ta mahadlok kay ang simbahan magpadala gayud ug magbalantay nga maoy mo hatag sa espirituhanon nga kinabuhi aron madasig ang katawhan sa Dios. Samtang nagpadulong mi dinhi dunay mga tao pod nga nagsakay sa kining mga jeep o uban pa din na ug ako miingon nga nindot na gyud nga dunay pari ang makalibre alto katong una anhi ni tingali kausa lang sa usa ka tuig o kausa ka bulan pero karon na nagyoy pari unya duna nagyoy muadto sa lain-lain nga mga baryo nga sakop sa parokya sa Santo Rosario dinhi sa makalibre alto. Mao na nga malipayon kita, maglipay kita tungod kay ang atong Ginoo dili gyud niya biyaan ang usa ka lugar. Mao man bitaw nga mingon ako, do not be afraid. Christ never abandons the boat of His church. Atong nadungog dina sa ebanghelyo ng atong Ginoo iyang gipasakay ang mga apostoles sa sakayan. Unya iya pong gipapauli ang katawhan. Human kini niya gipakaon atong hinumduman nga ang mga katawhan nagkuyog-kuyog sa atong Ginoo. Nagwali si Jesus og misulod sa mga lain-lain nga mga lugar hangtod nga tulo ka adlaw nga nag-uban-uban sila. O gani sa lain nga mga episode, sa lain nga mga ebanghelyo, mingon man ang mga apostoles, Ginoo, papulian na sila kay gipanggutom na ni sila. Pero nga itong Ginoo mo miingon, kamo ang mupakaon kanila. O dinhi sa ebanghelyo, gipasakay ni Jesus ang mga apostoles sa sakayan, human nakakaon, iya pong gipapauli ang katawhan. Unya, unsay gihimo ni Jesus, mitunga siya sa bukid ug siya gaampo. Mao nga importante gyud kaayo ang atong ebanghelyo karon ang sentro mao ang pagtuo. Pero ang pagtuo kinahanglan gayud nga ubanan kini sa pag-ampo. Nga ang pagtuo kinahanglan gayud nga buhatan hatagan kini ug usa ka kamatuoran aron kini malig-on ug ang pagtuo malig-on kung kita adunay pag-ampo. Muna mga ginikanan kamugyod ang muhatag og ehemplo alang sa inyong mga anak. Pagpakita gyud mo nga kamo kay balong moampo. Ako naman ning gibalik-balik, ako na ning gisulti. Kada bitawng magbuhat bitaw og balay, doon na gyud butanganan sa TV, napoy butanganan sa frigider, napoy butanganan asa manglingkod. Nindot gyud kaayo. Pero nag-blessing sa pare, mangutana man ko, asa man ang inyong altar? Oy, magkabuang, oy, may altar. Naay butanganan sa TV, naay butanganan sa frigider, naa ang butanganan sa salasit o nindot kaayo. Pero altar, walay altar. Mukuha lang dayon o kining dako nga, kining kaban, bitaron, mao ni among altar. Luoy ano, ang lugar sa Ginoo, giibot lang ang kaban nga karaan nga tuwa sa sulod. Mo'y butanganan kuno. Butanganan kuno og kining altar-altar. Muna nga, kadtong maghimo og balay, pirmi yun na akong ipahibalo. Nga butangi yun ninyo og kining altar ang inyo nga panimalay. Diin ka mo, mag-ampo mo. Kay ang atong Ginoo, doon na panahon sa pag-ampo. Iyang gipasakay ang mga apostoles sa sakayan. Unya, samtang gaampo siya, wala po niya biyae sa iyang pananaw ang mga tao, ang mga apostoles nga atua sa sakayan.
kay samtang gaampo siya sa diyang kusog ang hangin, iya biyang giadto ang mga apostoles sa sakayan. Naglakaw siya, iyang giduol ang mga apostoles. Ang mga apostoles po, tawhanon naman po, pagkakita yun nila nga dunay galakaw dito sa dagat, ang ilang pagtuo nga multo nanyagit sila, multo kini. Hadlukan po yung mga apostoles, no? Kay nanyagit man multo kini. Pero ang Ginoo miingon, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Do not be afraid, it is I. Gipakita dinhi nga si Jesus doon nagyoy concern sa mga apostoles. Sa lain nga bahin, ang sakayan maukuno ang timaan sa simbahan. Nga ang mga apostoles anaa, ang mga pari anaa sa sakayan nga mao ang simbahan. Sa to pa di ay ang mga pari, ang mga obispo na gyuday kahadlok gihapon, labi na kon ang mga tao dili na mutabang kay wala ganahi sa ilang pari. Moabot ba gyud ng panahon nga dili niya mo ganahan sa inyong pari. Ang pari god nagtan-aw man gud na unsaon aron mamahimo nga kining malig-on ang pagtuo. Ug naay mga panahon nga murag nakita niya nga kining gibuhat babag aron mulig-on ang pagtuo. Nya masuko dayon ta. Muna nga ako gyung hangyoon ang mga katekista. Ako gyung hangyoon ang mga katekista nga mupadayon gyud ta sa pagtudlo og mga katesismo didto sa mga eskwelahan. Iisa ko no ang kamot sa mga katekista nga nanimba karon. Mga katekista, usa, duha, tulo, upat, lima. Di ba ra gyud 1 2 3 4 5 6. Pito, walo. Asa pa? Walo siya nga poon si 12, 13, 14. Alang na lang. O tindog mga katekista, tindog. Aron maklaro na to. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Okay. Tindog kayong kahadlo katekista. Tora dito. Atong pagpaka ng mga katekista. Salamat, palingog lingkod. Usbon ko, lisod kaayo ang mga katekista. Muna Padre Elmo Milo, tabangi gyud ang mga katekista. Dasiga gyud sila. Unya inig panahon karon kay Agosto naman, sunod bulan September naman, mukanta naman og Christmas, September, October, November, December. Mangita na gyud kag pamaagi nga palitan nimo sila og payong. Ang mga katekista, palitan ba nimo og chinilas? Palitan ba nimo og gining lipstick aron puwag yun og nabil ang atong mga katekista? Nuoy po kayong katekista nga galuspad lang nga moadto sa mga classrooms. Muna nga, kinahanglan yun nga madasig yun ang atong mga katekista o hinaot nga musdaghan pag yun ang mga katekista. Pila ba kabuk ang eskwelahan nga sakrop nimo? Kay balo ka? Mga eskwelahan. Naitulo ka integrated school sa tibuok nga 12 ba ka kapilya o hinaot nga kining kada integrated schools naagyoy katekista, kada eskwelahan naagyoy katekista. Nakamo po mga katekista, ayaw po mo kahiubos nga usahay dili mo mapansin, dili mo mahatagan og panahon ni Father Elmo Milo. Pero adtua aria yun as Father Elmo, ingnon yun mo Father, hapit na rabang Disyembre, wa tay plano nga magkining duna tay Christmas party. Nya unsa may imong ihatag namo nga Christmas gift Father? Utan ayon niya bisan unsa ka kabus kun duna tay ipaambit, malipay yun in town ang mga katekista. Una, mga ginikanan, huna-huna yun ninyo nga tabangan yun nato ang mga katekista. Kay ang mga katekista may puli sa inyong trabaho. Mga ginikanan, ang inyong trabaho maugyod ang pagtudlo sa katekismo ngadto sa inyong mga anak. Pero usahay mga ginikanan, gasigi lang po og pamuloy balay, adto sa lain nga balay, sige istorya, yan, higabot sa mga anak, gikan sa eskwelahan, mo pa ingnon nga man, naglungag na ka, kamoy lungag niya, kay doon na pa may gistoryahan, nga nindot kaayo. Unsa galito mari, kinisikuan, na unsa na ito? Ana, nanasay laki na pudlain? Ana, na, mao na,
munang dugay-dugay mahuman, muna nga mga ginikanan, ato gyud nga panggaon pod ang atong mga katikista. Usbon ko, ang sakayan, timaan sa simbahan. Ang sakayan, anaa ang mga pari o mga madre, anaa usab ang mga obispo, pero anaa usab ang katawhan, pero anaa usab ang mga kalisdanan. Kay ang sakayan, naaman sa dagat, ug ang dagat, timaan man sa mga kalisod, naapod ang kinabuhi. Dili ba samtang galawig ang sakayan, gihapak man sila sa mga balod, kay timaan nga naagyod ang mga kalisod kung ang panaw sa kinabuhi mo na'y pagkahisgutan. Pero do not be afraid. Christ never abandons the boat of His church. Ato po hinumduman, din sa unang pagbasa, nga ang Ginoo wala day din sa hangin. Ang Ginoo wala po din sa kalayo. Ang Ginoo wala po din sa linog. Pero ang Ginoo anaa sa huyuhoy nga mabugnaw, nga kining ang mao nga presensya sa Ginoo anaa sa iya nga sa pagkabati ni Elias, human sa kalayo mo'y hinay og malumong tingog, og dinha nabati ni Elias nga anaa ang Ginoo. Sa to pa di ay ang Ginoo wala sa hangin, ang Ginoo wala sa linog, ang Ginoo wala sa kalayo, pero ang Ginoo anaa sa mananoy o kining ihinay nga tingog nga huyuhoy. Mo na nga gipasabot nga importante gyud kaayo nga anaa ang pag-ampo. Mao nga kinahanglan gyud nga atong hinumduman nga God comes in ways we do not expect. Usahay sa atong kinabuhi naamang gyud ang mga problema. Pero usahay ang mga problema pamaagi aron kita mosyagit og mingon, Ginoo, luwasa ako. Maman bitaw sa ebanghelyo ang atong si Pedro milakaw og mingon, Ginoo, mulakaw usab ako sa dagat. O samtang si Pedro mitutok sa Ginoo, siya nakalakaw sa dagat. Apan sa diyang nakaalinggat siya sa mga balod ug sa hangin, mitislaob si Pedro. Ipasabot nga kung ang atong hunahuna ato perming ipunting kang Hesus, dili gyud ta mapukan sa pagpakasala. Pero kung ato nagali nga maalinggatan ang mga problema sa kinabuhi, nga murag wala na ta mosalig sa Ginoo, mutudlom gyud ta ngana sa kalisod. Muna nga sa kaatong kinabuhi, naagyod ang hangin sa mga balod sa kinabuhi, mga kalisod. Apan bisan pa ni ana, magpadayon gyud ta og tan-aw sa Ginoo. Maupod ni ang akong hangyo sa atong bag-o unya nga i-install nga Padre Cura. Father Elmo, kanunay gyud nga imong i-fix ang imong pangunahuna ngadto kang Hesus. Father Elmo, ako gyud kang awhagon nga dunay gyud kay panahon sa pag-ampo alang sa imong katawhan. O naa ang mga balod, naa ang mga kalisod, kay ang kinabuhi naamang gyud ang mga tentasyon, naa gyud ang mga pagsulay. Pero dili gyud nato wadon ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Mao pud ni ang ako nga hangyo sa mga ginikanan, na ang mga problema sa panimalay, na ang mga problema sa mga anak, pero salig sa Ginoo. Unya kanunay gyud nga ipunting ang pananaw ngadto sa atong Ginoo. O kung ato kanang mahimo ang mga problema, dili tingali mawala, apan magaan tungod kay ang Ginoo nakig-uban man kanato. Dili pirmi nga magmalipayon unya si Father Elmo dinhi sa inyong parokya. Inyo nang hinumduman na amang yun ang mga problema. Tingali usahay ma-frustrated siya tungod kay murag wala unyay kooperasyon, pero padayon lang yun Father Elmo sa pagtutok sa Ginoo, padayon sa pag-ampo
ug ayaw gayud pagkawala sa imong paglaom. Muna nga sa mga panahon unya nga dili marag walay pagdasig si Father Elmo, kamo pod mga katauhan sa Dios mudasig usab kaniya. Magtambayayungay kamo tungod kay ang simbahan mamahimo lamang mulambo kung naa ang pagtambayayungay. Hinaot nga mao kini ang inyong hinumduman panahon sa instalasyon ni Father Elmo. Inyong hinumduman nga siya nagkinahanglan sa inyong panabang o si Father Elmo nagkinahanglan sa inyong pag-ampo. Si Father Elmo usab mutabang kaninyo sa mga espiritual nga pamaagi. Nag-ampo kaninyo busa inyo gyud nga tabangan usab si Father Elmo. Bantayan po ninyo ha. Kining Father Elmo, mingaw-mingaw ra ba nin dapita dinhi? Naara ba yun ang tentasyon? Muna nga, mo'y pag-aingnon nga, bisag unsa unya, kinibitang bisag unsa ka pobre sa suok, naara ba yun ok-ok? Muna nga, kining tingali niya, nay makras ni mo Father Elmo, ayaw yun pagtutok niya, tutok yun kas Ginoo. Kay kung mututok ka niya, pakling ka yun, mahulog ka yun, mutidlom ka yun, nga sa kasalanan. Pero kung mututok ka sa Ginoo, mudagan ka balik sa Ginoo, mamahimo kang ligon. Muna ang mga akong hangyoon si Insi, nga bisita yun permi. Si Insi ba? Muna akong ipasabot. Bisita permi, pagdagyod permi o kining kamanting, o uban pa din ha nga mga lagutmon. Unya kamo po, bisitahi po niyo Father Elmo. Tabangi po ninyo, ako rin ba siyang giingnan nga, hapit na rin ba imong piyesta, Agosto, Septembre, Oktubre. Nya ang iya din kuwan siya, Oktubre 5, iyang ordinasyon. Oktubre 13, iyang birthday. Oktubre 7, pista ninyo dinhi. Ako siyang giingnan nga, hangyua lang ng kada kapilya nga muhalad og tulo ka buok manok. Kay mo man gihimo ni Father Danny sa una no, nga muhalad og manok. Kamo pod nga adunay manok ay mo pagpaabot nga mangayo pod si Father Elmo ninyo. Halad pod mo. Bisag wala mo'y kapilya. Kay naman mo'y simbahan nga dako. Una nga nindot yun kaayo nga magtinabangay. Kay kung naanyay mga bisita og moingon mga pare ingon nga o Padre Elmo, samanta, naataday kining manok nga kining gisabwan, yung mingon sa Padre Elmo, mula man, paita ka ha. Lupig di kang Padre Danny Rodinas, kay daghan magitong manok nga iyang giihaw. Bisag, kanang naghisgot ang mga tag-ihaw nga kining installation man. Ayaw ihawa ninyo sa Padre Elmo ka? Ayaw walay ihaway. Kanang ang akong punto mo yun nga magtinabangay, magtambayayungay. Inyong tabangan si Father Elmo. Nga, si Vice Governor kay misaad na rabato nga tagaan ko niya o si Mayor Pinky, misaad to nga tagaan niya baka. Nga, kamo po, saad po mo nga muhatag mo og mga ministras. Kasabot mo og ministras, kanabang mga lamas, sa paglami og puro silang sinugba ng atong baka na to din na ato po nang lami-lamion mo na nga kining ang punto na ko nini magtambayayungay unya inyong iampo si Father Elmo aron madasig yun ang parokya sa Santo Rosario. Hinautunta nga mao kini ang diwa nga atong pagapuy-an tabangan nato si Father Elmo aron siya pod madasigon pod nga mutanga sa mga kabukiran. Natong tanan maayo nga pagpamati o maayo nga pasalamat ako nga niya kamo dinhi aron pagsaksi sa maong nga installation ni Father Elmo o hinaot nga kamo moampo sa tong bag-ong padrikura aron siya mamahimong ligon o kusgan nga moatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi nga pari. Magpabilin nga manglingkod. Ihatag karon ang mga yawi ngadto sa natudlong kura paroko o in charge. Kini nagsimbolo sa pagtugyan nato kaniya sa kaakuhan sa pagdumala.
Padre Elmo Melo, gawata kini Yahweh sa simbahan sa parokya sa Santo Rosario dinhi sa Macalibre Alto. Hinaot nga mahimo kang takos sa pag-alaga dining katawhan sa Dios dinhi hinumdumi akong igsuon padayon sa imong pagkamahigugmaon nga amahan sa pagkamaaghop nga magbalantay sa pagkaignat nga magtutudlo sa imong katawhan aron imo silang madala ngadto kang Kristo nga mao'y maglig-on kanimo sa tanan nimong pagabuhaton. Padre Elmo Melo, isip magtutudlo sa pagtuo, gihangyo ko ikaw sa pagpangulo sa imong katauhan sa pagpadayag sa pagtuo. Palihog manindog ang tanan. Karon ato'y padayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, bilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinak sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos o katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uban sa bug-os nga pagtuo, nituo usab sa tanan nga anaa sa pulong sa Dios. Gisulat og tradisyon nga gitudlo sa simbahan diha sa solemning paghukom o diha sa ordinaryong magisterium, isip balaang ug tawag sa pagtuo. Bug-os usab nakong dawaton og tipigan ang mapag-usa sa tanang gitudlo sa simbahan mahitungod sa pagtuo ug moralidad. Dugang paniini, uban sa relihiyosong pagtugyan sa kabubuton ug hunahuna, ako mutuman gayud sa gipanudlo sa Santo Papa ug sa gipadayag sa kahugpungan sa mga obispo diha sa ilang paggamit sa ilang katungdanan sa pagpanudlo bisan kung dili nila tumong ang pagpadayag ug mga dogma. Manglingkod kitang tanan. Ang kura paruko magbagos sa iyang panaad ngadto sa Dios diha sa iyang pagpangalagad sa simbahan, hiniusa sa pagpangalagad sa arsobispo ang magbalantay sa tibuok arkidiocese. Nanigugma kong Padre Cura, Padre Elmo Melo, at ubangan sa katauhan, nga gitugyan sa imong pag-amuma,
Giawhag ko ikaw nga imong pagabag-ohon ang mga panaad nga imong gihimo panahon sa imong ordinasyon. Musaad ka ba uban sa paggiya sa Espiritu Santo nga imong pagatumanon sa walay pagkapakyas ang imong katungdanan isip matidud-anong kaabag sa obispo sa pag-amuma sa katawhan sa Dios. Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga dihap nga sa paghimaya sa Dios ug alang sa pagbalaan sa Kristohanong katawhan imong sa unugon ang mga misteryo ni Kristo sa matinud-anon ug makanunayong paagi sumala sa tradisyon sa simbahan. Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa pagtudlo sa katolikong pagtuo imong tumanon ang ministeryo sa pulong sa Dios sa paaging angayan ug makinaadmanon? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga hugot mo nga ihiusa ang imong kabubuton ngadto kang Kristo ang labang pari nga mihalad sa iyang kaugalingon ngadto sa katawhan isip putling sakripisyo ug nga uban kang Kristo imong ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa imong mga kaigsuonan? Oo, musaad ako. Musaad ka ba sa pagsunod o pagtahod kanako o sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Ginaot ng Dios na misugod nining maong maayong buhat niya kanimo mohatod nining tanan ngadto sa katumangan. Karon ang bag-ong napili nga kura paruko dinhi sa parokya muhimo sa iyang kaugalingong pag-ampo ug panaad. Ginoong Hesukristo, walay katapusang labang pari ug maayong magpalantay. Gitawag mo ako bisan ako dili angayan, aron mag-alagad isip Padre Cura dinhi sa Macalibre Alto, Opisal na Misamis Occidental. Uban sa kinaubsan ug dakong paglaom, gihatag ko karon ang akong kaugalingon kanimo ug gipasig uli ang akong oo niining balaang tao. Musaad ako nga moadto ako sa mga kabukiran sa mga layong dapit niining parokya. Adto sa mga lugar diin ang mga tao nabati, nagibiyaan ug nakalimtan. Diin ang mga kasing-kasing samaran ug ang pagtuo hapit mawala. Ayaw tuguti nga magpabilin ako sa kahimtang asayon ug pamilyar. Kung dili ipadala ako ngadto sa mga katilingban diin anaa kana. Ihatag kanako ang kaisog sa pagduol sa mga kabus nga nangaluya ug mga nahilayo sa imong simbahan. Ipadayag ko kanila dili ang paghukom kundi ang kaluoy ug kamatuoran sa imong ebanghelyo. Musaad ako nga magwali sa imong pulong nga may kalinaw ug kaisog uban sa kainit ug kalayo ug magsangyaw sa paghululsol ug kaluwasan nga puno sa gugma ug kamatuoran. Ayaw itugot nga kapuyon ako sa pagtawag sa imong katawhan ngadto sa pagkabalaan ug sa pagpadumdum kanila nga duol ra ang imong gingharian. Musaad ako nga magpadayon sa pagsilibrar sa mga sakramento nga may dakong pagtahod, ilabi na gayud ang balaang Eucharistia, nga mao ang tinubdan ug padulngan sa among kinabuhi isip magtutuo. Ang matag misa nga akong ihalad, usa ka buhat sa gugma alang kanimo ug alang sa parokya. Dili lang kini ritual, apan usa ka buhing halad nga puno sa pagpasalamat. Himoa nga ang altar mahimong dapit, diin ang akong pagkapari malig-on matag adlaw, ug diin ang imong katawhan makasinati sa pan nga naghatag kinabuhi. Sa kumpisalanan, himoa akong gamay ug malimo nga kasangkapan sa imong kaluoy. Sa bunyag ug kumpirma, mahimong malipayong saksi sa bag-ong kinabuhi. Sa kasal ug sa pagdirog,
mahimong malumo og mapinanggaon nga saksi sa imong grasya, ug sa matag sakramento, pahilunaa nga mawala ako aron ikaw lamang ang makita og pagadaygon. Espiritu Santo, giyahi ang akong kasing-kasing, mga pulong og tanang ministeryo. Tubuhi ako sa pagserbisyo, dili tungod sa obligasyon, kundi tungod sa dugma. Hatagi ako sa pasensya sa paghulat sa malungtarong nga buhat sa grasya, ug sa paglahutay sa paglakaw, uban sa imong katawhan sa tanang panahon. Among inahan sa langit, nagisangpit namong mga misamisnon, na birhen sa kuta. Panalikdi ako nga imong anak. Tudloi ako sa pagpamati, pagsalig ug sa paghalad sa tanang bahin sa akong kinabuhi, alang kang Hesus ug sa iyang katawhan. Ginoo, imo ang tanan nga anaa kanako. Dawata ang akong tingog, ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing, ang akong kinabuhi. Hinua akong pari na sumala sa imong kasing-kasing, matinud-anon hangtod sa katapusan, ug mamungahon na imong pag-alagad. Amen. I, Father Elmo Melo, in assuming the office of parish priest, promise that in my words and in my actions, I shall always preserve communion with the Catholic Church. With great care and fidelity, I shall carry off the duties incumbent on me toward the Church, both universal and particular, in which, according to the provisions of the law, I have been called to exercise my service. In fulfilling the charge entrusted to me in the name of the Church, I shall hold fast to the deposit of faith in its entirety. I shall faithfully hand it on and explain it, and I shall avoid any teachings contrary to it. I shall follow and foster the common discipline of the entire Church, and I shall maintain the observance of all ecclesiastical laws, especially those contained in the Code of Canon Law. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of the faith, declare, or what they, as those who govern the Church, establish. I shall also faithfully assist the diocesan bishops so that the apostolic activity exercised in the name and by mandate of the Church may be carried out in communion with the Church. So help me God and God's holy Gospels. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo. Magampo kita alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini, alang usab sa bagong napili nga kura paroko dinhi sa atong parokya sa Makalibre Alto, o hinaot nga adunay pagtinabangay sa matag pangamuyo ang atong tubag atong awiton. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, kang Arsobispo Martin
S. Humuwa Didi ug uban sa tanang kaobispuhan ug kaparian nga ang gahom sa presensya sa Ginoo makanunayong magiya kanila sa mga unos sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa paglambo ug pagtubo sa gasa sa pagtuo nga sarang makapasagubang sa mga kabugat sa adlaw-adlawng kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Samtang aniya kami sa tibok tuig nga kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Osamis, hinaot nga ligunon kami alang sa among komunyon. Aktibong makiglambigit sa among mga kalihukan ug makugihon sa pagpalabnag sa misyon nga imong gisangon. O Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nag-anod-anod lamang sa walay tumong niining mga unos sa kinabuhi. Makaplagan unta nila ang simbahan nga malanoy nga dangpanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga minghali na nining kalibutanang, ilabi na ngadto kanila nga wala gihandom, nga sila makadawat sa pasaylo o gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa hilo matong iampo atong kagsa-kagsa ka intensyon, ihuman sa matong iampo atong pako nga paglikuran pagdagay mo pero. Diyos among amahan, dugangin among pagtuo nga makahimo ka namong mas mainiton sa kinabuhi isip imong simbahan nga nagasubay karumay sa imong kabubuton. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Ang
Maigsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayoy paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad. Dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan. Himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaniyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kaninay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako man siya o magamay, ining mga binuhat, ang mga kausaban sa taknag panahon, nagaagad sa imong balaod. Gibuhat mo ang tao, sumala sa imong larawan, o gitugyan nagahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magadaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos yadikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang inyong espiritu aron pagsantos ni inyong mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pangin. Ipasalamat kanimo, ipikas ug nihatag niini ngadto siyang mga tinunan og niini. Dawata kini nga tanan og kana kay kini nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto siyang mga tinunan og niingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunghay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanimo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
ang misteryo sa pagtuo. Anong paghandong sa kamatayon ug pagkabankaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, pinintaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon mo atubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pagdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, hinuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumong mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Bad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Hinuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimong makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.